Kapin sa 40 ka mga kandidato alang sa national positions ang formal nga nisangat sa ilang kandidatura dito sa COMELEC Manila sa unang adlaw sa pag-file sa Certificates of Candidacy. Karong buntag, nag-una sa pag-file sa iyang COC mao si Leyte Representative Martin Romualdez nga modagan pagka-senador sa sunod tuig. Si nagkalidades ang mga klase sa tao nga ni-file sa ilang COCs ug adunay mga ilado nga politiko ug aduna usay mga wa pa mailhi. Aniya ang inisyal nga lista sa mga nidagan pagka-presidente. Alang sa Vice Presidente, ug mga modagan pagka-senador. Human sa filing sa COC, trabaho sa COMELEC ang paglimpyo sa lista sa mga gitawag nga nuisance candidates.